Maayong pag-abot sa Mount Canlahing Sea of Clouds. Sa kabukiran sa Alcoy, makita nato ang dausa ka dagat sa mga panganod nga nahimutang sa Mount Canlahing, Barangay Nugas. Usa kini sa pinakabantog ug talagsaong destinasyon sa barangay nga ginadagsa sa mga turista gikan sa lain-laing parte sa Sugbo. Ang Sea of Clouds usa ka kahibulungang natural phenomenon diin ang panganod magtapok sa mga walog ug maghatag ilusyon nga mura kag nagatubang sa puti nga dagat. Samtang ang mga kabukiran daw mga isla nga naglutaw ibabaw niini. Kini nga lugar perfect para sa mga gustong mopahuway ug mobuwag gamay sa kasaba sa syudad. Pwede ka mag-set up og tent, mag-overnight kauban ng imong barkada o pamilya, ug malingaw sa pagsubang sa adlaw samtang naglutaw ang Sea of Clouds. Tinuod gid kini nga perfect destination to relax, unwind, and reset. Pero nasayod ba mo nganong napurma kini? Kasagarang makita ang Sea of Clouds sa sayo sa buntag, mga alas 5 hangtod alas 7 ug usahay mulungtad hangtod sa alas 8 sa buntag. Kini mahitabo kung ang moist nga hangin mubugnaw moabot sa dew point ug mo-condense. Usa sa mga rason nga napurma kini mao ang gitawag og ground inversion. Kung mingaw og walay hangin ang kagabion, mas dali mubugnaw ang yuta tungod kay gipagawas niya ang kainit nga naabsorb sa adlaw. Mas mubugnaw ang hangin duol sa yuta kaysa sa taas, mao nga magpundo ug matrap ang clouds sa mga walog. Naapod ang gitawag nga orographic uplift. Kung naay hangin nga moigo sa bukid, mapugos kini pagsaka ug samtang nisaka siya, mubugnaw ang hangin ug mas paspas ang condensation. Mao kung naa ka sa kabukiran sama sa Nugas, mas klaro ug mas dali makita ang Sea of Clouds tungod sa epekto sa bukid nga nagapalihok sa hangin pataas. Apan dili lang bukid ang hinungdan, dako pud og papel ang daghang kahoy sa Nugas tungod tabang kini pagpabugnaw sa palibot ug nagpadaghan sa moisture pinaagi sa transpiration niini. Mao nga masayon makaporma og dense nga fog sa ubos nga bahin ug kung naa ka sa taas nga parte makita nimo ang Sea of Clouds. Apan dili ni permi makita. Kung naglain ang panahon, ang moisture mahulog isip ulan ug mawala ang stable inversion. Kung kusog sad ang hangin o dagom ang langit sa kagabion, dili kayo klaro ang Sea of Clouds sa buntag. Mao nang usahay uban kaninyo walay makita nga clouds. Tip para kaninyong tanan, siguro nga moanhi mo sa Nugas nga nindot ang panahon. Ang pagpakita sa Sea of Clouds dili lang kini pang picture perfect. Ang moisture gikan sa clouds murag invisible watering system nga naghatag og hydration sa mga tanom ug hayupan sa kabukiran. Kini nagtabang sa ecological balance nga importante para sa biodiversity. Ug bisan dili abunda ang tubig sa Nugas, mabuhi gihapon ang mga tanom tungod sa bugnaw nga klima ug constant nga moisture. Ang kabugnaw nagtabang pagpaminos sa evaporation ug nagpreserve sa tubig sa yuta, mao nga makatrive gihapon ang mga tanom bisan limitado ang direct water source. Natural nga proseso nga nagasuporta sa kinabuhi sa kabukiran. Busa kung nagplano mo manglaag kauban ang imong barkada o pamilya, ayaw kalimot sa pag-apil sa Mount Canlahing Sea of Clouds. Kini dili lamang nindot nga talanawon, kundi usa ka kasinatian nga dili nimo makalimtan. See you on my next video.